Kabalo ka nganong mahinay ang balyo sa kwarta? O nganong usahay, bisan pareho ra imong income, murag mas mahal na ang tanan. Ka-journey, istorya ta ha. Usahay, maglibog ta. Nganong sa una, kaya pa kayo nato ang presyo sa palitonon. Pero karon, murag gamay na lang ang balyo sa atong kwarta. Simple ra kayo ang explanation. Kung mahuyang ang economy, mahuyang pod ang currency. Unya, kung mahuyang ang currency, mahal ang import goods. Pero ka-journey, dili lang ni local story. Global ni nga story. Tanawa ang nahitabo karon sa kalibutan na ay tensyon sa US, Israel ug Iran. Na ay problema sa oil supply ug na ay rest sa Strait of Hormuz. Kung maapektuhan ang oil, musaka ang presyo. Unya, kung musaka ang presyo, maapektuhan ang tibuok kalibutan. Ug diri na mosulod ang mas alum nga game, currency. Kabalo ka ngano kusog kayo ang US dollar? Kay sa tinuod lang, ang dollar dili lang kwarta. System na siya. For many years, ang oil sa kalibutan gipresyo gamit ang dollar. Meaning, bisan unsa ka nga country, kung mupalit ka og oil, kinahanglan ka og dollar. Ka-journey, imagine ha, murag naa kay tindahan, unya tanan tao kinahanglan mo agi sa imuha para mupalit. Unsay mahitabo? Ikaw ang naay control. Ikaw ang naay demand. Ikaw ang naay advantage. Mao na ang posisyon sa US karon. Kay tungod sa dollar dominance, daghan countries kinahanglan mag-hold og dollar. Dali sila mangutang. Ubos ang interes. Ug naa sila'y influence sa global system. Mao nang dili nila gusto nga mawala ang dominance sa dollar. Kay kung mahitabo na, mahuyang ilang power, musaka ilang cost, mapiktuhan ilang economy. Karon, naay mga nasod sama sa Venezuela, Iran, India, Russia ug China nga nagtry og laing system. Example, naay cases nga ang oil ibaligya dili gamit dollar, kundi gamit laing currency sama sa yuan. Og diri magsugod ang tension. Ka-journey, klarohon nato ha, daghan spekulasyon nga nagaingon nga ang pressure sa uban nasod posible related sa currency o oil control. Pero ang importante nga masabtan nato, dili man kinahanglan nga isa lang karason. Kay sa geopolitics, daghan factors. Oil, power, influence, o strategy. Pero usa ka butang ang klaro, kung kontrolado nimo ang currency, kontrolado nimo ang system. Ka-journey, kung investor ka, importante kay ni masabtan. Kay kung mahuyang ang currency, musaka ang inflation, musaka ang cost sa negosyo, muhinay ang profit. O kung muhinay ang profit, maapektuhan ang stock market. Mao nang dili lang chart ang tanawon. Tanawa pod ang global story. Pero paminawa ni, bisan unsa pa kadako ang system sa kalibutan, bisan unsa pa kakusog ang dollar, naagihapon usa ka butang nga mas importante, ang imong control sa imong kaugalingon. Kay ang tinuod nga delikado, dili ang inflation, dili ang currency, kundi ang panic. Ka-journey, dili nato makontrol ang gubat, global crisis o currency movements. Pero naatay control sa atong disiplina, desisyon, o pagtuo. Og mao ni ang pinaka-importante, ang tinuod nga stability dili gikan sa dollar, kundi gikan na sa Ginoo. Kay kung naa ang Ginoo sa imong kasing-kasing, bisan muhinay ang balyo sa kwarta, dili muhinay ang imong kalinaw. Pangutana nako ninyo, sa inyong tan-aw, unsa inyong buhaton sa panahon nga muhinay ang balyo sa kwarta? Magpanik o magandam? Comment below, prepare kung ready ka mahimong wise sa imong kwarta og desisyon. Ugma ato hisgutan ang episode 48 kung unsa na ang supply chain breakdown. Push yourself. Ug ayaw kalimot sa Philippians chapter 4 verse 13. I can do all things through Christ who gives me strength. Padayon ta, journey.